Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Dili lang sa ako magpakita karon kay na-stress ko sa pag-sort sa mga answer sheets no from gikan sa October 5, then second week October 12, then gikuha na namo pag October 19. So karon atong magtiwas ta sa ato ang module 2 sa general math, which is about rational functions. So dili pa ta mo kanang proceed sa rational functions, ato sa ning hisgutan ang inequalities kay mao gyud ni siya ang pinaka-importante nga una natong mahibaw-an una ta mo proceed sa rational function og sa rational equation and sa rational inequalities. So kinahanglan gyud ta mag-agi aning inequalities kay para dili na ta maglibog ining abot ngadto sa kanang complicated na nga topic nga rational inequality, rational equation, and rational function. So kahibaw tang ang inequalities kay ingon ani og noun. For example, A is less than B. So atong makita nga si A mas gamay kuno ni B. So manang gi-highlight ta diha nga si A is less than or smaller than B, or si B greater than or larger than A. So kung balihon sa nato, pwede sad siya A is greater than B, which is ang arrow naga-point gyud ngadto sa asaman. Points gikan ngadto siya sa dako nga value, then nagatudlo siya ngadto sa gamay nga value. So mao na siya ang pasabot sa atong greater than ug less than. So kung greater than gani, ang baba naa jud adto sa ang bukas naa jud adto sa dako nga value, unya naga-point ang arrow ngadto sa gamay. So ang less than pod ang iyahang point pareha gihapon adto sa gamay, unya ang buka adto gihapon sa dako. So mao na siya ang ato ang kanang pagatiman-an sa inequalities. Now sa atong transitive property na giingon nga if A is less than B, kung si A kuno gamay ni B, unya si B gamay sad ni C, of course si A gamay sad siya ni C, di ba? Kay transitive property raman. And then if si A kuno mas gamay ni B, unsa kuno mahitabo sa inequality sign kung imo siyang adan or ibanan, or imo siyang punan or ibanan. So what happens to the inequality sign when you add or subtract? So unsa mahitabo di ay? So kung mag-add ka, for example, A plus C is less than B plus C, or A minus C is less than B minus C, the inequality remains the same. Walay mausab sa inequality. Kay nga naman, same value raman ang imong gi-add or same value ra sad ang imong gi-subtract to both sides of the inequality. So mao na siya ang mahitabo, wala ray mausab. The inequality remains the same. Now for example, negative 3 is less than 2. So si negative 3 kuno mas gamay ni 2. So what happens daw to the inequality sign when you multiply by 5? So unsay mahitabo sa inequality sign kuno kung magmultiply ka og positive 5? So ang mahitabo niya is negative 3 times 5 is less than 2 times 5. So therefore, ang result, that is negative 15 is less than 10. So the inequality sign is still correct. Kaya nga naman, tinuod man nga si negative 15 is less than 10. Mas gamay gid kuno si negative 15 kaysa ni 10. Kay negative na baya si 15. So mas gamay gid siya sa positive 10. So meaning, wala ray na usab sa inequality sign. The inequality sign is still correct. So timan ina nag-multiply ta og positive. What if kung mag-multiply ta og negative? Like for example, negative 3 is less than 2. Nya ato siyang multiplyan og negative 5. So this will become negative 3 times negative 5 is less than 2 times negative 5. So ang mahitabo niya that is 15, positive 15 is less than negative 10. Is the inequality sign still correct? So dili na siya correct. Kaya naman si 15, tinuod si 15 nga mas gamay siya ni negative 10.
Si 15 mas dako siya ni negative 10. So, ang atong inequality sign diha ang atong makita is no longer correct. Dili na siya mao. So, unsay mahitabo siya dapat kay kung dako si 15 kaysa na negative 10, dili na siya dapat less than. Mahimo na siyang greater than. So, ang buhaton nato is we are going to flip the inequality sign. So, you have to flip or you must get flipped the inequality sign. So, from less than, mahimo na siyang 15 is greater than negative 10. So, timan-in na siya. When you multiply or divide negative number or negative integer to inequality, you have to flip the inequality sign. Kinahanglan nato balihon ang inequality sign basta mag-divide or mag-multiply ta og negative integer. So, ang atong classic mistake is multiplying or dividing inequality mistake. So, dili makalimot ta og flip sa inequality sign. So, kung mag-multiply na gayta or mag-divide, dapat di jud ta makalimot og flip sa inequality sign. So, what does this mean? What x values is it talking about? So, the given is negative 3 is less than x and x is less than or equal to 2. So, ang buot pasabutan na is, si negative 3 kuno mas gamay ni x. Unya si x mas gamay or equal ni 2. So, x kuno exists between negative 3 and 2. So, ang value kuno sa x atong makita, naa siya sa tunga-tunga ni negative 3 ug ni 2. Pero, niana man siya nga si x is less than or equal to 2. So, pwede siya mahimong 2. Pero, dili siya pwede mahimong negative 3. So, x is less than and can equal to 2. So, muna siya ingon nga si x pwede mas gamay ni 2, pero pwede sad siya equal ni 2. Unya, si x kuno is larger than but cannot equal to 3. Zero. Si x mas dako siya ni negative 3 pero di siya pwede mahimong equal ni negative 3. So, muna iyahang statement, negative 3 is less than x and x is less than or equal to 2. So, less than excludes the endpoint and less than or equal includes the endpoint. So, meaning, makakita kita inequality sign nga walay equal sign sa ubos. Meaning, walay labot ang iyahang value. So, for example, negative 3 is less than x. Wala man siya equal sign sa ubos sa iyahang less than. So, meaning, dili siya labot. Wala siya labot sa kanang value sa x. Unya, ang siyang x is less than or equal to 2. Meaning, si 2, pwede siya mahimong value sa x. So, muna buot pasabot sa excludes the endpoint o includes the endpoint. So, mag-exclude kita sa endpoint, that means less than or greater than na siya. Pero kung mag-include kita sa endpoint, that means less than or equal to or greater than or equal to. So, muna siya ang mga symbols sa inequalities nga angay natong timan-an kung kanus atang mag-exclude o kanus atang mag-include sa mga endpoint. So, for example, same example. So, x exists between negative 3 and 2. So, sa atong real number line, makita nato nga si 2 na sa right side and si negative 3 na sa left side. So, atong buhaton diha para makakuha ta og interval notation, mogamit ta og parenthesis kung ang value kay na atong na kanang exclude. So, for example, si negative 3 kay excluded man siya sa value as a values atong x. So, parenthesis ang atong ibutang niya diha sa iya ha. Unya kay si 2, kuan man siya, pwede man siya nga value sa x. So, atong gamitan og bracket. So, muna nakabutang diha nga parenthesis, endpoint is not allowed as a value, and bracket, endpoint is allowed as a value. So, ang iyahang interval notation is ang negative 3 is less than x and x is less than or equal to positive 2 is same or parehara siya sa parenthesis negative 3 to bracket. So, interval excludes
negative 3 and includes positive 2. So ang buot pasabot diha walay labot si 3 unya iyahang gi-include si positive 2. So therefore, kung atong huna-hunaon, ang pwede nato nga ma-substitute sa x kay si negative 2, negative 1, 0, 1, and 2. Walay labot si negative 3. Next example, that is 1 is less than or equal to x and x is less than or equal to 10. So ato makita sa number line diha si 1 og si 10. Unya, take note, ang iyang inequality signs equal or less than or equal to. So therefore, kay na may equal to sa duha. Kay inequality sign nga nakita nato diha, that means included ang value sa 1 og sa 10 para sa ato ang variable nga x. So kay included man siya, atong gamiton is bracket. So mogamit ta og bracket. So ang interval notation nato diha is bracket 1, 10, close bracket. So mo na siya ang atong interval notation. Now, next example, negative 3 is less than x and x is less than 0. So, kay less than 0 man siya, or less than raman ang iyahang inequality sign diha, wala may or equal to sa ubos. So, therefore, tanang value nga negative 3 og 0 is excluded. Excluded na siya, wala na siya labot sa atong para value sa ato ang x. So, mugamit ta og parentheses. So, ang mahitabo niya is parentheses negative 3, 0, parentheses. Now, we have x is greater than or equal to 5. So, si x kuno is greater than or equal to 5. So, pwede siyang ang x kuno kay mas dako ni 5 or pwede sad siya equal sa 5. So unsa may mahitabo na nato ana kung na siya sa number line. So nakita nato si 5. So kung niana siya nga si x kay mas dako or equal to 5. So meaning mas dako siya sa kanang mas dako siya sa 5 or equal to 5. So, pwede siya 5. Ang value na to sa x pwede 5, 6, 7, 8, and positive infinity. So, ang mahitabo niya kay included man ang 5 sa iyahang value sa x. So, mugamit ta og bracket o niya kay ang iyahang sunod is 6, 7, 8, 9 hangtod sa positive infinity. So, again, atong buhaton is bracket kay included man ang value sa 5. So, bracket 5 and positive infinity and parentheses. So, always use parentheses with infinity. So, basta nagay infinity, parentheses dyan ay iyahang tapad. So, kung bracket gani mo itapad anang kanang infinity, wrong na imong interval notation. So, dapat parentheses regod ang imong itapad anang infinity. So, next example. X is less than negative 1. So, ang iyang inequality sign is less than ra. So, meaning, negative 1 is dili pwede nga value sa ato ang variable x. So, ang buot pasabot, si x kuno kay mas gamay man ni negative 1. So, therefore, ang value ni x kay negative 2, negative 3, negative 4, and up until to negative infinity. So, since less than man, so dili included ang negative 1 as value for x. So atong gamiton diha is parenthesis ratanan. Ya kay naman tay negative up until negative infinity. So meaning negative infinity, so magamit sa tagahapon og parenthesis. So ang iyang interval notation is parenthesis negative infinity negative 1 parenthesis. Again, always use parenthesis with infinity. Now, what values below does this expression represent? So, unsa may buot pasabot diyan ng parenthesis, negative infinity, positive infinity, parenthesis. Is it a 0? Is it negative 1 and 1? Is it nothing?
or wala ra siya value or all values. So kung may natag negative infinity and positive infinity, that means all values. Tanang values sa number line. Negative number man siya or positive number man siya, so mao na siya ang pasabutan ng negative infinity and positive infinity. So all values na siya ang pasabutan na. So meaning all real numbers that can be found in the real number line. So mao na siya ang pasabot. Now, unsa may iyahang kuan atong asam nato makita, so mao na siya ang iyahang kuan ra aturang i-illustrate kung unsa na siya ang negative infinity o positive infinity. So mao na siya, this represents all values on the line. So all values on the real number line, so mao na siya ang negative infinity and positive infinity. Now, what does this mean? Is there anything wrong with the notation? So sa inyong tanaw na isayop ang notation nato, interval notation. Yes, dako kaayong sayop ang gitapad nato sa negative infinity, kaya ang atong reminder kaganina nga do not use bracket sa atong infinity, kaya ang ato rang gamiton is i-parenthesis. So kanang instead of the bracket ato na siyang ilisan dapat og parenthesis. So di na siya pwede, never use a bracket with parenthesis kay dako na siyang kanang kuan, kasuhuno na siya, charot lang. So we have another example. So ato nang balihon ang atong trabaho karon. So tagaan na tog interval notation, unya atong buhatan siya og inequality. So we have bracket negative 5 and 2. What would the inequality notation look like? So meaning si negative 5 is included, unya si 2 is not included. So kung included si negative 5, meaning ang tapad ni negative 5 is kuan na ay equal to nga sign, unya si 2 kay walay equal to nga sign sa ubos. So ang iyang noun is like this: negative 5 is less than or equal to x, and x is less than 2. So atong makita nga si negative 5 is less than or equal to x, included siya as value sa ato ang x si negative 5. Unya kay si 2 parenthesis man ang iyahang not ako ang diha symbol, so therefore ang iyahang inequality sign is less than ra. So negative 5 is less than or equal to x, and x is less than 2. So ang buot pasabot diha is si negative 5 kuno mas gamay or equal ni x, unya si x mas gamay pa gyud ni 2. So ang value nato sa x kay pwede siya negative 5, pwede negative 4, pwede negative 3, negative 2, negative 1, 0, and 1. So walay labot si 2. Kay excluded man siya because sa iyang symbol nga parenthesis. Now, next example is parenthesis 0, 1, parenthesis. What would the inequality notation look like? Unsa may noun sa atong inequality notation? So, since puro man siya parenthesis, therefore, ang kaning 0 ug ang 1 kay not included. So, excluded silang duha. So, kay excluded man, so we will use the less than ra. Wala siya equal to sa ubos. So, mahimo na siyang inequality notation is 0 is less than x and x is less than 1. So atong makita nga ang duha ka value kay excluded because wala may equal sign sa ubos sa less than. So muna siyang 0 is less than x and x is less than 1. So ang iyang value ay kay between ra sa 0 ug sa 1. So pwede siya mag-value og 0.5, 0.45, or 0.9 basta dili lang equal sa 0 o sa 1. So, muna ibuot pasabot. So, for the conclusion, when increasing or decreasing two sides of an inequality by the same amount, the inequality remains. So, kung mag-add kuno ta or mag-subtract sa ato ang duha ka sides sa atong inequality, walay mahitabo sa atong inequality. Magpabilin siyang maura gihapon, walay
himo nga kausaban. Next, when multiplying or dividing an inequality by a negative, the inequality sign flips. So kung mag-multiply kuno ta ug mag-divide kuno ta sa atong inequality og negative nga number, negative nga integer, or unsa pa diha nga mga negative values, so ang atong inequality sign dapat ato siyang palihon, ato siya i-flip. Then use a bracket if the inequality symbol next to the number is less than or equal to or greater than or equal to. Otherwise, use a parenthesis. So kung ang iyahang inequality symbol kay equal, less than or equal to or greater than or equal to, mugamit gyud ta og bracket. Pero kung ang iyaharang symbol kay equal to or greater than, dapat ang atong gamiton kay parenthesis. And take note, always use parentheses with positive infinity and negative infinity. So I hope sa atong discussion sa inequality ug interval notation na amoy na learn kay ato ni siyang i-apply pohon sa atong rational equation, rational inequality ug rational functions. Og maggamit sa nato siya graphing nato sa rational functions. So thank you for watching. If you haven't subscribed my channel, please do subscribe, Sir Dubs. And please click the notification bell para updated mo kung na ako'y bagong video nga i-upload about math tutorial. Thank you so much. God bless us all.